Hello everyone, siyak manan ti pagayam yo. Ni manang yabyan nga mangkabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras kanal daw. Ngayon kay panagdengdengag kan panagbuybuya. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa itakat manipod ka ni pagayam tayo naglingad itinagan apilang. Ngamsakbay na kablawan tayo pa da Sir Jerome de la Vega kani angkal na apuraw ni Imelda Cabang, ni Francie Gimayin, di Takagayan, kani Al and Kathleen. Kastoy man ti surat ni Pagayam Pilang. Girma ng biyanang, may saa kabalo, 5 babae kan may sa lalaki tanak ko. May sa abading ti kakaisuna nga anak ko alalaki. Kat pasaray makangag kanyak, takanayon kong aungtan no kasjay nga agbakli-bakling. Tangamin, jak mawatan danak ko. Kanayon ko adurugan ang mga sawa bareng kunak no agbali na napudpudno alalaki. Rugyak nga roden ti agsalaysa. Nagapwa ba nun di rabi ay lang daw? Kapayan narabian ka simbang pay. Ay na, aday ta kayo manen. Agsirmon kayo manen nanang. Makaringring kayo manen. Hey na! Ako. Nagtaor ka, nakaw! Ha? Sikal at lalaki kada kayaw nga gakabsat. Kasanungay, ama kay waras ka iti apilyi daw ni tatang mau. Nagkasta-kasta kamay. Apay ay didak mawatan. Kit kastoy nga rod mo ti kinatao, nanang. Bay-bay andak lakadi. Hey! Sayang! Ti kinataor mau! Sigurado nagtataor kan nagpipintas kumadag iti agbalin nga anak mau. Now! Mga sawa ka. Didak pilitan ng mga sawa iti padak, agar lalo. Tababae tirik na. Ni Leticia, napinta sa balasang dayay. Arbam kiday. What? Ha? San man ang tili bagbagayo, nanang? Change topic, nanang. Please! Papanambalan, Jana. Kun pangtadamanan dito sa hambag nga star apple nga ima-imaw. Kuha, tatang. Ilako. Oh! Itid ko kunama. Ha? Itid mo manan itinobyam ijailay. Ay na, Jana. Mamin ano ay nga ibagak asinaamon dinobyam ijailay. Labs na labs ko ni Sophie, tatang. Yeah. Tidak ko mamut labdan na makinayat kin ko na. Tayo sulang tayan tiragsak ko. Ay na, bumakit ka na balasang, Jana. Naasawaan amin na nakakabsa mo. Sigala saanan. Mag-asawa ka giting. Abay, kaya't mo tagbakbakit abalasang. Padamot asawa ko na, tatang. Nagraraman. Sapay adda asawa na di babae. Nagkasarda ka no ita asawa na. Wan, ngam nabayagan na nagsinada, tatang. Ay, basta jacket at aramidan. Makiasawa kang kunak. Ni Ideng. Barupay lang aging gayta. Nag-aarim king kadeja iday saan? Agpaaram kaking kuana. Tapno agkasar kayon. Manjak, tatang. Da. Pagka naanukmut ngay dayjay at tao. Jak may rusok, tatang. Never mo ta. Ay na, agpadatan iti parekot kumaray. Ura dyan nakaw. Kahit ko kumamot na makiasawa. Babae mo kaya na. Ay na, uray nga rod nilan daw. Jay ko, pada na nalalaki ti kayat na. Ibagbagak nga armod na. Ni Leticia angam di na kanukayat. Ha? Dagitila ko maanak tanti agasawan na maray. Ha? Hey, si Kamot. Hey, nakarkarunan. Adi na kayat si Kamot. At least, makakasarda. No isuda ti agkagasa at maray. Ay, una. Ngam ti problema. Agginusto da nga tamay. Kas na imposible mapasamak da ita pare. Tatang, mabalin nga ipasyar ko ni Sophie dito'y balay. Ay saan? Di ka agaw-awid dito yan no ipilo mo taka mo dyan ah. Ha? Abayaya kas na kayo, tatang.
Apayaya, didak nga bin maawatan. Di yung maawatan, tirik nagtatang. Wen, tadyak ka dar aramidam. Nagpintas ka, babae. Nga magkasta-kasta ka. Tatang! Ulitin. Di ka lagaw awid dito yan, no natangkan ti ulam. Nanang, kitaan nyo man bagay ko ti inyugad ko diti kinay ko. Ha? Nagalas? Ha? Ni Nanang nga talaga. Kahit yo, ta itrim ko ta kiday yo. Urasanan. Ah, Ha? Ay, ada nagsada nga tricycle iti bataw. hmm. Ay! Ay! Jay gayam na singput nga anak ko. Ay, day na! Ay, dagiti apo ko. Kadada. Ha? No, kasta ko kumabait. No, ada kumabot. Ibukod mo a pamilyam. O di, ada kumamot apukok kan kaitalan daw. Agam sa bali mo nga mintararamidam. Jaski ka. Nanang. Nan! Aglisi ka! Ah. Dahil nakmatan sabtan dagiti dong-dong wakunay nga po ka. Ading saling. Arak man. 5 ang bote. Lukatam amin. Na, nagadumot tali mga inumamon manong lando. Kaya't ko ti makalipat, ading. Anya? Saling! Arak man! Inamabuti! Ala! Uri si ka, Jana. Agbartag ka mat. Wen! Kaya't ko ngay di liwag ti problema. Ay kat agsango kayo nga ruda na ni Manong Lando. Tapati ka no ni Manong Lando kagbartag mat. Anya? Ala, agsangot ang agsyat dyan, ha? O sige, dahi talagayam. Kaya't ko tapno adamot kadwak. Ano kasta, Lando? Agpado ta iti problema. Un, dyan, ha? Tagkas kinin tatang mo. Saan nagmat amawatan ni nanang ko? Di na kaya ti kasto niya kinataok. Di kaya na mga sawak ano. Tapno, maiwaras ko kano ti apilye. Dong. Uray ni tatang ko. Di kayat na. Makiasawa. Tapno, aganak ka no. Hanggang awan rik na ka makiasawa iti lalaki parts. Nakarkano pa'y kanya, palakid din a girl lalo, ti asawaan. Madyak man, Uray siya. Pahingamin na didak mawatan. Ura siya nga ron. Anak dakman. Namapay ang kastoy ayam. Amom, Lando, Naku, tigas. nagpintas ka si ka. Ha? Uray mo't si ka. Nagtaer ka dyan, Kasta ka di. Apay no. No. Datan! Ano yan? Sigurado nga dyan, Kaya't mo kas kanya. Sige ngay. Kaya't nakadimot, Lando. Ang kwa. Saan ka narigat nga ayatan dyan, Ay, sika, Lando. Patsik. Masuro-suro kan tungayatan. No kasta, agjo tangarudan, Agpay suma. Awan binabaw yan, Lando. Uwan, Jana, I love you, Jana. Baliktad, Lando. Ah? Siyak ti rumbang mo namang ibaga iti I love you. Aya. I love you, Lando.
I love you too, Jana. Saling! Di mo lang nakita, Jayan ako. Ada ngamin nang ibaga kanya kahit madama ka na ti panaginom na dito yung store mo. Ala! Napananda ngayon nagitidwa. At dadala itay dito sa angot store ko. Nga mamanda mga dito yan. Ha? Sino ti kadwa na naginumaya? Ni Jana, nana. Anya? Kahit nagkuyog da nga ta? Napananda nga yan. Jack mo na si putan na nung nagkuyog da. Kano napananda, nana. Naglukon da dya tao. Di pa lang amin mga sawa. Tapno agtalnan. Huh? Ngam amuyaw. Agsinsin nangi damot ita nakainumdan. Anya? Ay, napanman siguro niti ayan dagiti barkada na. Sige, nako, mapanak nga rudan, wine. Jana. Ay, Jana. Agriin ka. Aldawan. Apay, ha? Lando, apay na kay data. Sana bale? Taawan na pasama kiti nagbaitan ta. Nagkaangbay tala. Ha? Sigurado ka? Wen, imposible yan, di mo malagip ti amin. Nabartik tangag paiso. Ngam amok tinararamid ko anya. Ha? Kan may isa, siyang ti rumbang agdanag, saan asika. Lalaki ka anya. Girl laluak man. Ha? Kat, kasano? Paisunta ka din. Ti nagsaritaan tayo di kalman. Wanan Tapno, sardingan datan dagiti dadakkel ta sirmonan. Makauma denggan dagiti sermon ta. Makatitilang. Hawin nga rod. Ha? Kaya't da nga na mga sawa kon. Uray ni nanang ko. Kastama ti kahit na mapasama. Mga sawa ka nun. Tapno, makaputo ta. Uray siya. Kaya't ni tatang ko nga ganakak. Tapno, ada ka no apo ko na kanyak. Sige nga ron. Dumanon kayo dyan ha. Loko. Da kayo ati dumanon. Ung tanak manan ni tatang ko na. No ibagak ada kami ti dumanon. Ay, wala niya. O sige. Dumanon kami nga roden. Ibagak kininanang ko. Tatang, mga sawa kon. Mamin ano aya nga ibagak asan ang mabaleng nga makikasar ka iti pada mababae. Lalaki iti pakiasawaam sa nababae. Katuan mo tatang. Lalaki ya talaga. Ha? No kasta? Pudpudno kan a babae anak ka? Saan kan alakyan? Di yun damagan day tatatang. Basta, mga sawa kon. Period. Ay na! Ha! Kamagyanan na! Nakapanurot ka mo ilangan. Kay asino ti pakiasawaam? Asino ti nubyam? Urayan nyo rata na. Dumanon dan, inton pikat. Ay na! Maragsa ka na kitiday taan na ibagaman ako. Ay na, sapay la ko ma. Tasanak nga agtag, tagay na plang nga nakaw. Pud no kumaday tuyan. Pudpudno mo't talaga nanang. Makiasawa akon. Isa dumanon tayon. Sige nga raw dan ako. Sino nga iti danunan tayo? Ijay balay da dyan na. Ha? Jada? Sino ti asawaam? Sino ko mati asawaam ijay? Nakiasawa mo amin, nakakabsat nan. Ni dyan na ti mga asawa kanyak. Ay, asawa ak nanang. Anya? Sigurado ka? Wan! Di mat kasta ti kayat nyo. Babae ti asawaan.
Babae ba't ni Jana? Isong asawa kon. Aniya! Jana, ganlan daw. Sakbay at tulagan tayo ti kasaryaw. Sigurado kayo, akap-kap na kanyang titunggal maysa. Huwag ngagpaisaw landaw. Tiyana. Ta ambuyo ti kasar. Saan na bareng-bareng day ta anak ka. Sigurado kayaw nga ay ayaton yo ti tunggal maysa. Ay, pasensya kayo. No, kastoy ti damdamagan mi kada kayo ta nabiit pa'y lang kami na nagkinaawatan kayo. Kunay, agkasar kayo. Sure na sure kami nga rood, nanang. Uwan nanang, tatang, sigurado kamin. Agkasar kamin. Tapno saan da kami na sirmunan. Ta makarengreng kayon. Iso nga min ti bagpagayo kada kami. Alang nga raw, no desidido kayo, ay sige, tulagin tayo nga rudan, ti kasaryaw. Kasano nga Jana? Asino ti aggawn ka datain tun kasarta? Siya? Wano si ka? Katsa ka. Ha? Lukas ta? Agbarungak intun kaaldawan ti kasarta? Pun nga rod, kan agpukis ka. Anya? Ay sos, inalalaga ang tulong hair ko. Kalpasan na, putdeklaeng. Kita niya nga rod, Ay, pagkaanos ka. Umatidog tumananday ta ah. ay, ngala, wena na. Siyak nga roden timang make-up ken ka dyan Mapintasan kan tuy ti husto. Naragsak ka kadi, lando. When. Si Kangay. Ubun ba ta? Napintas ka gayam, lando. Allah. Thank you. Uray si ka. Pogi ka dyan Iso nga, agbagbagay ta. Lando. Uy, Lando. Agring ka man. Apa ya? Makapangpanganak iti salamagi. Isaw-saw ko kumay iti suka nga dasili na. Anya? Ay na, teng trabi Mangan ka iti salamagi. Pangalaak nga iti salamagi. Gatawan mula tayo okasta. Inkagbiro ka. Dara sa market ni. Makapangpanganak ko na yun. Pangalaak nga rod. Sa perabi unayin o nagsipngat. Inka nga ro dagbiro kay tinaalsam ama ka ni di kusina. Makapangpanganak ka talaga ni tinalsam. Ay, apay, aginaw ka na aya dyan Unsa? Jack nagbinulanan. Ay, talaga? Wow! At dantun baby ta! Itata nakapagpas ngaya kun tatang. Agtrabaho akon. Addan permanente trabaho kiso nga aw-awarin nyo kumati apo ko yun Anya, Uray nga min ni Lando. Agtrabaho ka numat. Doa kami nagtrabaho, tatang. anya. Ni abalay latay iso ti babae. Ison ti mga awir iti apo ko may. Tatang, kababain no ni nanang laing ti agaw-awir. Iso nga agtinulong kayo adwa. Agaw-awir kayo iti apo ko. Ta agtrabaho kami nga gasawa. Tapno makaurnong kami iti pagadal to dagiti anak mi, tatang.
Jay, abalayan aryong masigugmanan ni Jana. Wan nga raw, abalayan pilang. Nagpardas mo iti panagsikog ti anak ko. Agsasarunaw nagiti anak da iti anak mo. Uwan nga raw. Maikaliman, Jay, sikog ni Jana ita. Ay, anak nga anak ni Jana. Ngam datamot ti para awir ka nagiti apo ko ta abalayan. Ay, uwan nga raw Tabi si damat ngagtrab-trabaho. Ay, husto ko man ti lima nga anak da niya abalayan. Ay, uwan nga raw tanay. Ay, apaw, nariga mo, gayam ti agaw away ti maladaga. Ay na, saan kayo mat ang mauawata nanang? Idi awan pa asawa. Kaya't yung nga iwaras ko ti pulik. Ngam itatada na sawak. At ipaandak nga putot. Ay, kuha gamin. Nyamot. Busy kayo mo gamin nga gasawa. Da kami kan ni abalayan ti maparigat nga agawawer kada gityan nakyaw. Isungay ta. Ta naipas ngayon ni Jana ti maikalima nga nakyaw. Uray husto ko man nanakaw. Ay saan? At saritaan mi kinidyan may papaninti dayta. Sa nga dosena, ti kahit mi nga anak. Iso akurang pa'y dayta. Limlima. Anya! Sa nabali Tanagagat kami ita sawa. Ura aganak kami iti ado. Takabaglan mi nga ipay amin nakasapulan da. Ta isuda ti urulungan mi nanang. Iso nga, addan 257 nga isikog ni Jana. Talimlima pa'y laang. Ha! No, nanang, tatang. Kwartayo. Oh. Kayo mo't ag-relax. Ag-shopping kayo. Ay, agyabadak. Baka ina na kami mula ngayon nga gawawer. Uray may sala nga aldaw mo. Huwag nga raw abalayan. Makadi off ta ita. At trabaho mi nga gasaway ta, tatang, nanang. Iso nga, ikuyog yo amin nga apo ko yo Ta, kadwayo idang agpasyar. Ada, ura man no, da kami lang ti rumuran ako. Sino kung mga iti kadwa dagiti nagtatar kan nagpipintas nga po kuyo. No, panawan yu ida. Ikuyog yu ida Ah, Anya! ayan te maikadwa nga apo ko ngay. Diya mo makita abalayan. Ay, Dajay man nabalayan. Tumandaray. Iso nga ron ti sipsiputak. Ta mga normuar manayin. Ay, nasakitan ti sigil ko abalayan. Iso nga gawitan san. Muna na. Nako, Kaya po, mangitik out talaangan iti kanan tayo. Ta nagriga mo gayam ti aganawa dito. Tumanaray da amin. Oh. sige nga ron abalayan. Ay, anya ngay, ganos ta. Anusan ta ti agaw awer. Ay, una balayan. Tinapatag. Naragsak. Dagiti anak ta. Gan sa nabali. Ta nagpipintas ka. Nagtataar amin nga puko ta. Nga oray nagwuwulwul damay. Una, abalayan. Tiyam mo may talaga asa nga dosena ti ipas ngay ni Jana. Ngam nagpatinggam itla iti pito dagiti anak da manang biyanang. Aklunak nga hindi damo permiti rigat may kanya balayan aryong. Idi babasit pa'y dagiti apo ko may. Taparaan anak ni Jana kat para awawir kami mat kanya balayan ko. Ang amita dadakkelan dagiti apo ko may kat adadan iti kolehiyo. Agad adal da amin kat sapay kumata makaturpos da amin. Sa bagay, nagagat dagiti agasawa alando kan Jana nga anak may. Iso apat siya kamapagadal da amin nga anak da. Alakastan, ti pagayam mo, pilang. Amom pagayam pilang, maragsa kanak man para kadagiti apu kuyaw. Tanasing paet dagiti nagbalin na dadakkel da. Kan syempre, nagasat damot. Para kada kayo. Tanagagat kayo lolo kan lola da. Nangro na kat
Da kayo pa'y gayam tinagbalin a babysitter da. Alakot, sapay ko mga road, ta makalpas danto amin iti panagadalda. Katitapay laeng, kablawan kayo, tanaadaan kayo iti ado nga apo ko. Bueno, papagayam, di taan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam pilang. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose, parity script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello, papagayam! Dahil manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang yo abiyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sapay kuma, tanakaradkad kayo kanayon, anya, papagayam. Ti surat nga intay basa itaket, manipod kini pagayam tayo naglingad, itinagan akrisa. Ngamsakbay na, hello mampay kadabor, urap dita KSA Riyadh. Ni Irene Grace Morales, dita Tarlac, kan amin na pamilya na kang runaan, kan nila kay na nga ipatpatag na ni Boy Niger, Doktor. Kani, Krills 5, dita Ilocos Sur, ni Arnold Martinez dita Canada. Kastiman ti surat ni pagayam tayo naglingad itinaga na krisa. Dear manang biyanang, arapaap ko ti bumaknang, iso na pilya kitagbalin anobyo, tati kayat ko pakyasawaan, katayad da mabalin na, tapno instant ti babaknang ko. Saan na pa nagpalastog ng andamot it surak, iso nga dumat nagita gusto kanyak. Ngam no pada ka nakurapay tagaram kanyak, basta dadagos kanyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Naimbag na orasyo, Nana Maria. Mabalin ti umay? Ay wala, sumrek ka Gino Barok. Agyamanak, Nana. Malahumay ka. Nagdugaw ka. Ni ka dikri sa ti masapul mo, Barok. Uwan ko man, Nana. Adda ka di? Ay, adda. Adda ijay silid na. Agsil-silpon. Mabitlaan tayo baka. Masadutak arumwar, makaturturo ka. Didak parwaran dito'y silad ko. Awan oras ko asumango iti asino man abisita dita. Ha? Ay, sige, Nana. Baliwak tulaan ng tagpasyar. Tamangan makadisturbo akin ni Krisa. Ay na, pasensya kan Gino ah. Ay, awawatam lata kumanda anak ko ah. Kan, ibati kong ginatang ko a burger kan ice cream. Kanan yung tulatan kini Krisa, Nana. Ay na, yawid mo, tadi nakamutsang wundya anak ko, Barok. Ay, saanin, Nana? Para kada kayo kini Krisa, dayta. At damat ginatang ko para ijebalay, Nana. Anya matikas ta nga style mon, Krisa. Nabainan pa'y piman ni Gino iti naramid mo. Pagan anok ko maday dya tao. Kanayon ko lang aruden ako silapan. Ngam di pa'y lamang rik namot. Ay na, Krisa, sana nasayati kas ta nga ugalim ah. Ay, agsupla-suplada kakidain. No di mo ida kaya at kasarita mi tinasaya at sana kasta supsuplada am ida. Dagulit damat ngamin. Ay kataganos ka at kursunada da kakat nga rodanak ko. Nuawan pa nagayat mo kadakwada ibaga mi tinasaya at di kagungungat. Kasursurun akit kitaan ti panagrup-rupa da. Uray kumamat no gwapo kan baknang da. Ha? Inton maminsan nga umay mananday dya Gino. Ibagayo tawanak. Diyo paspas drakan dito'y balay. Ayun ganyam. Kanentayon ati ice cream. Tamarunawan. Sayang. Ha? Naimas na iparis di ta burger aginatang ni Gino. Mangantayon ananang. Tapag isong mabisinak manun. Naa!
Naimbag nga oras mao, Chris. Ay, nanang! Umay kayo! Adda ni Tata Sani! Nanang! Adda sa nga iliyo! Mabit lang, nagdigdig usap. Urayin yun ni nanang ko, Tata, ah. Tagdigdigos pa, eh. Ikwa. Isaan aninanang mo tigagarak. Nanang! Darasin nyo ata ni! Matiktikanan ni Tata Sani. Sige, Tata. Urayin yun dito'y balkon ni nanang ko, ah. Tadapay aramida. Ay, ni Chris ako matigagarak, Maria. Naamok day ta sanay. Taamok ka kurso na damja anak ko. Hanggang timaray mutan. Ha? Nay, ay napanan na ngay. Nagnaijay kusina. Napan siguro di ta karo ba? Aniya? Ay, di naksamot kaya't jay anak mo, Maria. Ay, di ka kayat nga upayan sanay ang napili dya anak ko. Amom mo ti kinasuplada na. Nang runa no may papaniti lalaki. Maria. Ay nagsaysayang kalay ti oras mo kung kuana. Iso pa nagkunak, sumapul ka langan iti sa baling armam. Saan lang nga oras ti saysayangam iti anak ko? Pati kwartam. Tatunggal umay ka kadaytad mo pasarabom kang kuana. Sayang. Ay, oray ko no sangwan na. Kaya't ko amang ngagan amis mo kan kuana. No talaga, adinak kayat. Di namot nga rod kaya ti sumango kan kasanay. Taaglibas mo tapumanaw no sarong karam. Ay, anyan. Ay, nga mala. Saan ka mapukawan ni tinamnama, Maria? Bareng no sangon naktumatlaang. Ay, kanuan gayam. Ibati konto'y pasarabok kin ni Krisa. May sa kilo abang aus. May sa karton adunat. Kan may sa kilo a grapes. Ha? Ay kababainan kan kasani. Tila may titad mo iti anak ko. Kadi nakamot kaya tasangwan. Sana balen. Basta ibagamtukan ko na nga inted kaw dagita. Ay na. Nagsamit mo't da ito agripsan. Nanang, umay kamat mga nun tanay. Maibusan kayo, nagkapoy-kapoy kayo. Ay, Anyat sinaayan nyo di tayo. katsi ka. Itartarayam di tao no may sumarungkar. Ngam nagrawat ka mo tamang ibus iti pasarabo na kan ka. Kud kanin tayo tainted na nga ron. Alangan nga ibulang tayo. Wana ngam sangwam kumamot ida. Ano kas tiya sarungkaran da ka? Ay nananang, nudyak sinango ida. Kaawatan adyak kayat ida. Kan may sa, alangan mo't nga ibulang tayo dagiti ited da amakan. Kanin tayo Anyaya ti sapsapulam iti may sa lalaki, Krisa. Di ka pilamang pili ka dagiti agararam kan ka. Mapmapanan ti tawan. Apay, kayat mo ti mabakatan na balasang. Ay, manjak mo't na. Jak kayat ti agbaakan niya. Kayat kumit ti agpamilya Kat sa di ka makinobyo. At dami ng asawa may agagayim mo. Si kalatawanan. Ay na, jak pa'y nakita tay dream boy ko, friend. Apay, anya nga minanya ti dream boy mo. Gwapa o ano baknang? Gwapo kan baknang. Di adan, kan siyempre, nasingpet. Anya? Ay sus, di ka una agarapa apren. Narigat ambisyo sa unay. Ay na, kakaiso na alibre ti agambisyon, friend. Ay na, mabakatan ka balasang no na nga to unay ti standard mo. Ay, basta, urayak nga dagaram kanyak akastang friend. Napintasak mo. Padyak nga da gusto kanyak a professional. Nga uray awan ti inturpos ko a kurso. Ngamin, napintasak, friend. Ay, agawi dakit din. Tanabanuga kun nga agis strolling dito'y plaza. Ay, no adda ko mga minlugan ko man. Mayat ko ma. Awan mat. Ay, kaano aya ang maadda anak itilugan. Daytay ko makatumpong iti professional nga asawa ka. Taybak na.
nagmayat kat ko man. Krisa? Ha? Aljon? Si Kadaytan? Uwan, Krisa. Ala, limok magka. Iso adanda ni di kan nailasin. Kan nabayagan adita nagkita. Kunakit di ano nag-abroad ka. Uwan, nag-abroad edi. Yung edi nagawidak. Intuloy ko tinag-eskwela. Aging ka nakaturposak. Kasta aya. Mm. Ay, isumit lagayam anak ka uniform ka iti uniform ti pulis. Balasang kabay? Wen Aljon, si Kangay, nangasawa kan? Baruak pa'y, Krisa. Ha? Talaga? Uwan. Ay, intaman pa yung merienda. Pag-istoryahan ta, Krisa. Uray ta paawid akmutan. Eksakto lang amin anakita ka. Sige, intan Aljon. Makasta, nagkita kayo kun ni Aljon, Krisa? One friend, katay na, ad-adati marsi ka. Kastaya? Ang uray ka. Di mo't ka na yun nasuplada kami di tayo jay. Saan mo pagananaw? Ay na, di mo ipalagip tinapalabas, friend. Lipatan mo dagit na. Ha? Ay na, di mo lam mo. Kanayonan nga agchat kanya. Kan pasaray ipasagid na ti panagaram na kanya. Anya? Kayat mo, Mike? Ay na, saan ko nga ugali tagpakipot? Aklo nag-adagos ni Aljon, nagdaton kanya. Nanang, adakadwak asin mangpet. Ni Aljon, nobyok. Ha? Agmanok nga na. Ay, God bless you, Barak. Si katay kadalan ni Chris sa iti high school, day. Uwan na na. Ay nananang, sir ko na yumatkin ni Aljon tapulis ni Aljon. Ha? Ala, tilay bagbagamat, Krisa. Kababain. Ay na, basta siya, proud ak unay kan ka, Aljon. Ay ko na imbagmanta kinayat mo latat yung anak ko nga uray sa na profesional lakas kan ka, Barak. Ay na, nabayagan nga agayat ni Aljon kanyak nanang. High school kami pa ila ini crush na. Ha? Ay, nala. Ingkakot mang isaganan iti merienda tinobyo manakaw. Friend, kadwak ni Aljon, may asawa to be. Ay, kumusta nga Sir Aljon? Di na ako manawagan iti sir. Kas kalasab sa bali. Kasta atirong mga mayawag kang kata. Pulis ka ka nga roden, sir. Sige friend, mapan kamin. Saan kami nga agbayag? Tadapay papanan mi. Sige, ingat kayo. Nasaya at nakita da ka dito, Gino. Ha? Asino nga itakaduam, Krisa? Nobyo. Gino, professional to nobyo. Honey, iso ni Gino. May sakadagiti admirer ko. Nice meeting you, bro. Kastamat, sir. O sige, panawan da kan. Tagpaili kami pa'y Gino. Ala, mapantan, honey. Aday tan di tricycle, honey. Parahan. Para! Ay, agpaili ka, Krisa. Wan tata, aywan, kadwak ti boyfriend ko, ni Aljon. Ha? Ay, no kasta, adan nobyam. Wan tata, professional ni Aljon. Ay, kasta ka day. Uwan gayam, adapay itulod ka. Ay, jak pay agpaili, Krisa. Mangkita kayo lagan, iti sa bali, pagluganan yaw. Di mo ko manibagbaga professional kadagit ang amom, Krisa. Kababain. Anya ko mati kababain iti dayt na. Rumbangkit di ko ma-proud ka Ang mga nibagadang agpalpalastugak. Jacket ti kastahan eh. Very humble ka mat na unay, honey. Oh, katkasano, tulagan tayo ka din ti kalay sata. Sika man. Palubusan na kakadin ni nanang mo ang mag-asawa? Ay na, nabayagan Siya klatag madmadi.
awan magusto kadagiti agar-aram kanya. Si kalaang ti kinayat ko, Aljon. O sige, dumanon kami nga rodan, honey. Ikasanungay anak ko. Kinilumot ka no akarni tigatangan tayo inton kasaryo. Ay naawan problema iti dayta nanang. Practical ti biyag itan. Kan naku napay daal dyan ada tayo lakano tagsasango inton kasaryo. Wen, ta sayang di igatang iti baboy kas kadanwang. Pangrugyan milangan ah. May kawan na. Sa bagay, tinapatag, agkasar kayo, tanay. Kanayo nanti pa nagkuyog yaw. Dakal madgayam to'y balayo, Aljon. Wala ni. Dito'y tinapanan ti kwarta. Ha? No kasta? Sika tinaggastos dito eh? Wen, iso na lang ta ado kami agnanad dito'y. Siyam kami agkakapsat. Kat ada amin dagiti pamilyada dito'y. Anya? No kasta? Ado tayo ngagkakabalay, Aljon? Wen, bakit? Anong santan na? Sana bali? Ta dabukod ta asilid dito'y. Kasimot ngaming dagiti kakapsat ko. Siyak lang tinamlamaan da makatulong kadakwada. Awan trabaho da. Anya? Apay ngay, adida sumapol iti pagtrabahuan da. Adamot kit di pakipurpurdiyaan da numaminsan. Anya? Isasapay ko ma. Tama ano samtiag na dito'y balay mi, Chris ha. Balay tayo, kunak kuma. Nagsweldo kan, Aljon? Manon abulan nga agdandan nata. Ngam di ka pa'y nagrimit iti sweldong kanya. Basit lang amin ti mapatbati ti swildok bakit. Ta, naglunak idi. Kat ibaw-bawas da iti swildok tilon ko. Anya? Kat ti mapatbati swildok. Agdiretso iti dua aputot ko, iti ex-GF ko. Anya? No kasta? Adda ex-girlfriend mo? Kat adda duang anak yo? Uwan hani. Saan kami nga agkaalaan? Iso nagsina kami idi. Ngamjak in kasar da jay. Tasigagin nga rutin kasar ko hani. Nagijay anak ko ti supsuportarak. Apay ngay, adi mo imbagbaga kita kanya. Sorry, Krisa, ha? Nagamakak namin. Amangan mo sina anak. Ha? Pakawanan lang ko ma, Krisa. Okay? Kumusta ngay, friend? Agilibri ka mamag. Hay, awan kwarta. Anya? Di ka mamag. Sikat awang kwarta na, ha? Profesional di asawam. Apay, di na irim-rimit ti sweldo na kan kaya. Hay, saan man aday ta ti pagsaritaan ta? Mangibaga ka man kit di, no adda mom apagtrabahuan tagtrabaho ta. Tiam mo dagiti tattao na pintas, tibiyag ko iti sidong ti asawak. Tiam mo da, aglaplapusan anak. Ngam di dala mo apasaray makautang kami pa yan. Tasaan mo't lang amin na dagiti putot ti asawak iti ruwar, ti supsuportaran na. Tapat ti dagiti kakabsat na katultulungan na ida. Namin anong imbaga kiti asawa kalumasin kami ngam di nakayat. Iso ano masurunak, pasaray agawidak iti balay me. Tamay stressak. Katita, nagsapulak mutan iti trabahok, kat agtintinulong kami nga gasawa, amang isaksakad iti panagbiag me. Kat jakam mo no kaano makalungaw kami iti panagbiag me. Alakastan, ti pagayam mo, Krisa. Kasaritam latta ti asawam. Ay aywam, pagayam Krisa. Ibagam anasay-saya at mutlaeng no lumasin kayo iti pagnaudan yaw. Agbukod kayon. Tanod da ka na yun ti asawam iti puder dagiti kakabsat na. Ad-adda asumadot da nga agsapol iti trabaho da. Ta syempre, adda ti kabsat da naman da amang tulong kadakwada. Nala, agan anus ka. Anya nga ikat kinayat mo ti asawam. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Krisa. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring.
Eli Palacio. And your host parity script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyana! Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo, kumusta kayo manan? Naimbag nga hagsapa, aldaw, kanarabii, iti tunggal maysa. Siyak manan, ti pagayam yo, ni manang yaabyanang, amang kabkablaaw, kada kayo, iti naragsak, nga ingkay panagbuy-buya, kan panagdangdang nga gita kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo drama itaket manipod kanipagayam tayo naglingad, itinagan abulog. Ngamsakban na, adapay kablaawan tayo. Ngamin, kasangay na itang aldaw, awan sa bale, no saan ani Ma'am Virgie Lamog. Happy 60th birthday, Ma'am Virgie Lamog. Dita Barangay Sansalan, Lambayog, Sultan Kudarat. Kumusta kayo amin dita papagayam? Sapay kumata, dupay atawan, timadanon mo, kan ang nanayon ti kinasalon at yo. Kastamot ta na makablawan, tinaragsak ka pa ng dangdangag, damadam, kabsat, charito, wano chato, Santiago, and company. Hello, kada kayo amin dita. Kastiman, tisurat, ni pagayam, bulog. Dear manang biyanang, adday di ka rubame ngayon tailingad, itinagan abentong. Kanayon nak ngay libre, kat nukas jay ang mabartekak, jakon ammo tilubong ko. Maulaw akon, kan iturog kon. Nagbalin kami nga rod, anasingad nga gayam. Rugyak nga roden, ti ang salaysay. Nagalako kan sa kano itilaya. Sinako kano alaya di inla kong bulog. Unta ta, nakachambang iti preso ti laya ita. Ay, mayak ang arod. Ay, way, awisin ka man, ta intaagsyat. Ha? Manayin? Si kala ka na yun ang ti mga awis kanyak tata. Kababainan na. Ay, awan problema. Kas kalasab sa bali mo ibarok. Agbarbar kada tangaraw. Kayat ka kami nakadwa. Tanasingpoy ka. Alang araw. Ngamsak mo tagilibrita ha. Ta adamot tayo naglakwa kadilaya. Saanay? Siya akong. Mangitugot talatay ti pakit manim ha. Siyak na gastos, okay? O sige nga raw tata. Makamu ka. Ni, papanamanan bulog. Ka man nagpalpaliwa bagay. Mapang ka man nagbartukan. Ilibrinak ni Tata Bintong bagay. Kunam nga ilibre na ka. Apay nga ron ngayon nalam ta kwartam nga eh. Una, tapno, adamit pakit manik bagay. Alamom, ang mga no, makadalabo sakit ti isang alaba kamatis. Anyat pagbayad ko nga Ay, di mo alaan amin ti kwartam ah. Wala, oy. Natol, idulin mo to'y daduma. Wala tay gatang ta iti semento kanyero. Kung na mapatarimaan ta ti kulungan ti baboy ta. O bakit, mala, idulin mo dahita. Basit la ti balo na makwarta. Inton marugrug mo. Saan? Nakasipti dito'y bulsak bagay. Unay ko dadanag mo na ya. Sige, mabana ko na. Urahin na ko ni Tata Bentong. Ang kudro man, di pa nagkita, Tata. Nabarte ka kon. Ay, saan pa'y? Kapay lampay na ita, bulog. Oh, agto pa jarak. Inume mo na ita. Tata, maulo ka talaga na. Awala na. Diyak kabalanin, Tata. Idumog ko man bailang dito. Nala, iturog mo pa ilang araw, barok. Kabantayan ka.
sakit yung ulo nga. Nasayata na kariing kan bulog. Nakaawid ako. Nabarbartag kasi mang pati di rabi eh. Inyawid na ka ni Tata Bintong. Di mo malagip. Kastaya. Ay na. Sayata talaga tayo dyan, Tata Bentong. Di na binaybayan ti kadwana. Dayta ngamin ka, tano na bartag kan, di mo mo tilubong mo. Sana bali abang sa anak mo nga gwalwala. Sa anak mo nga gisiskandalo. Iturog ko lang man. Mayat kindi ata, iturog ko. Agtal na ako no kasya na bartag akbang. Kasanon, nawan ni Tata Bentong anang yawid kan ka. Naturog ka man siguro di kalsadan. Isong aro dadakil ti utang ko na imbaga nakam kini Tata Bentong bangay. Dakil ti may tultulong na kanya. Nan, mangtid ka man nga ro iti kwarta tay nakmakitsenda. Diyak kaya takisayan tintad mga kwarta tay gatang tay tiyero day jay. Mabila nga ro. Ne, abay ngay. Ayang ti kurta kay. Awan mo tindi tiwalit ko. Inalam? Anya, ayagtal na ka man. Awanin nalalak. Aha, inalam. Si kamag latikab ka balay ko. Sino kumangay ti sa bali ang mga ala? No sana si ka? Ayagtal na ka man. Pagbalinan nakpay kang agtatakawan. Aha, am-ammo ka nansay. Si kamat lati mangkap-kap-kap iti bulsakit. Sipon nagdin nata, kastander aramidam. Nita, ipilit na. Idi day taa, ngamsaan itan. Aklunak, mapilitan na kamangkaw titibulsam idi. Tay dirit sumot ngamin iti arak ti sweldom. Isublim ti kwartak. Nita, awang nga ro din nalalak. Awan! Sino kumangay tinangalan no saan asika? Isublim gid din. Sino kumapay ti sa balian na nga langay no saan ati asawang baraw? Isumay ti kabalay mo. Kasta nga rod mo ti kunak, tata. Iso masuro na kidya sawa. Ipabarangay kung saan. Ha? Anya, ay saan mo kababain mo ano aramidam ti kasta. Ha? Asawam? Ipabarangay mo. Kababain mo, baraw si gamay. Tata, agruam nga mino, nitikas dyan aramid na. Masuro na ko na talaga. Ay kay, baraw, damag ko nga agsugsugal sa kano, nanseng. Ha? Idi saan itan Naikat na mo tunday ta abisyo na. Oh, nga ta. Ay, di mula mo baraw. Abang ano, iliblibas na ti mapanagsugsugsugal. Ha? Adda ngamin nakadamaga kay. Kasta iso adakal ti pamatik ani ansing tinangala iti kwartam. Insugal na siguraw. Maktuak to lang. Makita na. Ay, ala. May amon. Di kayo unay agpungpungtot. Umay kakit di barok. Tainta aghalo-halo. At dala ko na dito store. Ilibre ka man. Ha? Ay na, kababayin sa Tata Bintong. Siga ka na yun, di mangilibre ka nyak. Alaki din. Ag-best friend ka raw. Nuan niya si kanag. Kanamat Nay, anseng. Sika magayam. Ay katsumra ka, anak ka. Agyaman ak nanang. Dituyak man na maturog. Ha? Apay anak kami suot ka? Di asawak nga. Pagbalinan na kang agtatakawan. Na, apay manan ay ha. Basta damapukaw a kwarta na, siyak ti pabasulan na. Agtatakaw ti pagkitkitaan na kada tao. Ang awan inalalam ay anak ka. Awamat! Unay kayo matan, kung ano siyak ti kampiyan nyo. Kastapay ti sa uyo mat nanang. Ay na anak ka, agdamdamag aklaang maut. Awamatin na lalak. No ide, aklunak. Alalak ti kwarta nila kay ko'y tipitaka na. Ngamita sana, nagbalbaliw akon kung naklangarudan. Kahit nakapukawan na ay iti kwarta na. Diyan mo tumat ngamin. No nabartak dinan ang mo tararamidan na. Naragrag na siguro kadyak ti papasulan na.
masurunak. Pintas tarilom abarok. Ay, tata. Intad tayo kasing ko, hawayano da ito'y arilo. Day, istisag na ron. Ano kasta? Tata. Pilpilitin idin ni bakit ko nga ilako may kano. Ta igadang may itibaboy at tarakinin may. Ngam, sanak nga imanugot. Ay, sos. Kita mga nulibasan na. Kat ilako na ba raw? Ay, saan tata? Di na maala da ito eh. Barok. At ginatang ko nga arak hindi kalman. Inta uminom. Inumun talay dyan. Ha? Ayan na. At ijebalay, siyempre. Intang siya ti ijebalay. Ta, agluto ak itinaimas na apulutan ta. O sige tata. Mapantaman nga rod. Oh, Barok. Dahil ito'y pati shot mo. Nabartag ako, tata. Magturog ako. Kurang pa iti inunom mo, Barok. Dahil ito'y pa maudin atunggak mo dahil ito. Sige malayan. Nan. Sige, iturog mo, Barok. Ta, itulod ka no madamdaman, ije balayaw. Ubang kanton ayaway. Nasaya at mata nakaringkan. Nabarbartag ka manan na si Mang Puti dirabe eh. Inugban na ka manan nga inyawid ni Tata Bentong. Sana bali. Sana singput di barkatak. Kanayon na kayawit. Tunggal mabartekak. Bakit? Ang amayan Jerilom ngay. Itay pa yan nadlaw ko. Ngam di ka kaya taringan, tagungot ka manan. Ayan Tirilom. Ne. Kitnod dalay di kalman ah. Ay. Di ka man aging dadamag anseng. Inalam tirilo ka niya. Nita, pabasulan nakmanan. Sino pa'y kumat ni mangalan no saan siga? Siga madlati ka balay ko. Alangan mat ade pusa wano ipes ni mangalay tirilo. Amok aging dadamag ka lang. Ngam kinapudno na sika tinangalay tirilo. Ay, awanin nalalak. Ay sos, am-ammo ka nanseng. Kitno pilitin nak amang ila ko iti itirilok. Ngamdak imanugaw. Alan, iruwar mo tirilok. Pumutang ka man. Awan nga ron din nalalak. Iruwar mo kit din. Anya tirwar ko ngay, awang nga ron. Napanam nga minaya idarabe eh. Amang ano naragrig mo. Sika tinangalan seng. Iruwar mo. Pungutan ka talaga ne. May isa. Pagbalinan nakmanan nga agtatakawan. Wa! Awanin nalalak. Awan. Ay, apo. Adda, di ka naging dide. Adda puli yung agtatakawan seng. Idararmon ka. Saan da ka akayat day di inang kentatang ko. Taadda puli yung agtatakaw. Di kapsat mo. Nabalot ide, ito nagtakaw. Di kasinsil mo. Nagtakaw iti baka. Kani amang mo. Nagtakaw iti 5 aburyas ide. Kani angkel mo pa agayam. Nagtakaw iti kaldeng. Ay na, nabayagan na kita. Kundi nakman niramraman, ta saan nakakasta. Wag tal na ka man, anseng. Iruwar mo kit din. Darasam! Ay, si kabutawg. Adda di asawam ije balay. Agsangsangay. Pinabasol mo ka no anangala itirilaw. Asino pa'y kumati mga langay? Isumot lati ka balay ko. Awan ka no tinalala na. Amangan no narigreg mo. Ay, sana basta marigrig da dyan. Inala na ansing da dyan, nanang. Saan ka nun nga agawid ditaw? Tanasakit tinakam na. Saan lang nga? May matkid di Tablawanan ti mapukaw ka niya. Agasam, ta pinagsaruno na at tinakaw ti kwarta kinrilok. Anya! Oh, Tata Bintong, nakaumay ka man. Wayne, ta, adda imit ko nga arak. Imported da ito, bro. Wow! Itala makakita kiti kasta klase tara ka. Alala, sumrik ka tata. Bro, kahit ko nga rod, nga iparamankin ka na ito.
Intag kay amok abalik bayan dito. Kan ada intik out ko apulutan ta. Mayat atata. O sige, agsat ta nga raw. Apag iso, nalpasan ti trabaho kay Jetalon. Aywan, Barok. Aywan. Damag ko naglako kayo kano iti aba. Un tata, aba kan kamuti. Kantay mula ka pareya. Naapit kon, tata. Wow! Mayat nga raw, Barok. Ay sige, agsat ta. Pakani kung dagiti manok ko. Naladawa ka na kari. Tanang, uburak mo niya na, ha? Apay ngay? Awan mo tan lagi tayo impupok ko ang manok dito. Lagi tayo tiksa sa manok ko. Awan mo dito yan. Ay, sos. Ayan dan ngay. Koo! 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 Ayan yun nga yung manok. Na, naglokong dahi diyang ansing. Awan lang arudin dito yung balay. Takawan lang pala. Agalwad dahi dyan bakit ko. Agore ka. Pati, ayan tay pitaka ko. Awan mo dito yung bulsak. Diyak mo, ikatan dito yung bulsak, pitaka. Ay. Salba. Wala dyan gaya. Natinag ko siguro. Dito nagidda ka suba. Ha? Awan mo ti kwartak dito yan. Ay, sos. Ayan na nga. Ay na. Makapasurol at talaga da dyan anseng. May nga tayo di na bartagak. Paiman. Umayan, mabit lang. Isublim tinala makorta kanseng. Kandagi tayo teksa sa manok ko. Isublim. Nangilakwam. Nay, unay ka matan. Awanak lang aro di Jibalayan, umay nakpaila papasulan ditoy. Amok. Imay ka idin na bartagak. Alan. Isublim ti tinakaw mo. Unay ka matan. Kaano ya, sardangan nak. Awan mo kiti bagbagam. Kasya na kumamata. Sardangan na ko napapabasulan. Masi ka kumamat kanyak. Di nak-artistaan. Irwal mo kiteng. Pulutin ka na eh. Anyaya darami, dagtam na mamati ka kanyak. Kasya nagmut nga asawa ma. Ay nabutaw. Saan abasta pabasulam latan ti asawam? Tadi namit inaramay. Nanang, di mo isakit na jay. Apay ayaan ni ansing ti atapom akanayaw. Apay adi mo atapon dagiti kakuy-kuyog mo nga agin inom iti ara. Ha? Denggam da ito ibagak asi kabutaw. Tapno agbalin mo't affair iti asawam. Kastaw iti ramidam. Anya, nanang. Aw, ito iti shot mo, Barok. Dak kaya din ti kastang arak. Tata, gimatang iti sa bali nga inumak. Ha? Le, itaman pa nga ilasin mo ti inuman, Barok. Tata, takas tu iti kahit kung nga inuman. O sige, itunggak kong dito ha. Tung pahalak timbagay na lang. Kampay di, aging babarte ka. Yung di na mo adanom ting kargak diti buting agam ko. Aging babarte ka ko. Ay, Barok, isa ta ba yan? Di mo pa inaibos ti arak. Aging inumak mo, tata. Ay, Barok. Nabardag ka sa batang nga basaw. Iturog mo pa gawd. Ha? Sige, kasa, iturog mo ba? Teka. Ari kapon nan, tiwalit ko. Inuksot nan iti bulsak.
aging kay kita maklata. Kita, hinala ng ti kwarta ka sa paggalakay. Ni, nagturong iya kusina. Paliiwag lata. Ti awan ng bain. Isugayam ti mga ala iti kwarta. Badyasan, binaklay nan ti LPG. Gantay kakay suna pagas me. Hoy! Tata Bintong! Nakariing ka gaya ba? Ha! Awanan kay ti bain! Pagnugayan ti atap ni nanang, sikat agtatakaw. Tapna ma'am, naging babartigak lang. Ha? Kwa barok di, awanan kay ti bain! Salbag ka lakay, laklakayan ka. Idarong ka! Ay, saan ang manok? Hindi takitarong manok. Pakawalin ako ba? Wan. Sige, isublik amin lang nagitinalak. Isublik amin lang manok. Bakit? Ansay? Nalpasan ti tungtungan niya barangay. Nagkarinita ka tabintong. Ngay subli na amin na tinakaw na kanya. Kat, anya ita? Bakit? Agawit ka niya balay Manjak! Alamat ka na. Usuri ka din bakit? Pakawanan na ko ma. Saan na maulit ay chay? Saan ka na papasulan bakit? Natrumakan kan. Isa manjakon. Agsinatan. Saan bakit? Ay ayatin ka bakit? Lab na lab ka. Pangasim ka di Di naksinan. Sulnitok tinagbasulakin ka bakit? Basta agawit ka lang. Uray do sa anak. Sa gamit ang trabaho para king ka. Saktag lamang. Agdalos. Agluto ka namin rin. Basta mapakonak lagad di bakit? Please. Dua a Domingo nga inayayok ti asawak tapno mapakawanak manang biyanang. Katagyamanak, tanaalukoy kumatlaan nga nagawin ije balay me. Napukaw namin pinsan ti panagtalag ko kani Tata Bentong agayam ko. Takunak no nasingpet, manang gundaway matgayam. Alakastan, tuy pagayam mo, bulog. Nagasat ka at napakawan na kapay ni bakit mo, pagayam bulog. Tano sa balila nga ka, ditam, kunadakan ka Agasam mga minday ta, mismo nga asawam, pagbalinam ngagtatakaw. Mas isakit mo pa yan tay kainumam, ngamdya asawam. Iso ano maminsan, bulog, saan nagaputan na singpet, may sataw kan ka, kat bastag talag kalatan. Ngamin adon, dagiti managin kukuna at tao ita. Agin sisingpet da, agin paparabor da, gayam, adda nangisita plano da. Alah, pagadalam da ita. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam bulog. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script, kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.